Hinay ngadto sa igo-igo nga gikusgon sa pag-uwan ang posibleng masinati sa Sugbo ug sa ubang bahin sa Central Visayas karong adlaw nunot gihapon sa shear line o ang panag-abot sa hanging amihan ug sa init nga hangin gikan sa Pasipiko. Apan sa Eastern Visayas, mga kusog nga pag-uwan gihapon ang masinati karong adlaw. Gani padayon ang color-coded heavy rainfall warning nga giluwatan sa Pag-asa sa naasuyng dapit. Karong adlaw aduna pay red rainfall warning sa Eastern Samar ug Biliran Island, samtang yellow rainfall warning usab sa Northern Leyte. Matod sa Pag-asa, sugod nang masinati ang maayong dagan sa panahon sa Central Visayas ug mga-adlaw. Apan uwanon gihapon ang Eastern Visayas ug ang Southern Luzon tungod sa shear line. So diri sa Central Visayas, so apil lang Cebu tomorrow until this weekend. So generally balik ta sa fair weather, but ang Eastern Visayas ugma is na high chance gihapon kanila mga pag-ulan o naapay mga kusog tungod kini sa shear line.